Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinang inyong ubos nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pizza 18 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB nakakita og igong basihanan alang sa posibleng paghatag og usbaw sa sweldo. Bisan og wa pa maabot og usa ka tuig gikan sa pagpatuman sa labing uwahing uminto sa suhulan dinhi sa Central Visayas. Straight to the point. Mura og malipay mga mamumuo ani mahigala kung galing mapatuman mga kahigalaan nga dunay nakita ang RTWPB nga usbaw sa sweldo. Pero sa pikas bahin ang mga kumpanya sad mga higala di baka mo iyagak nga medyo lisod ang kahimtang karon sa panahon. In fact, diri sa may MEPS and Daikin, ubay-ubay sa di ay mga nanirado nga mga kumpanya, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mo na nakaparat din napita mahigala ang atong ekonomiya sa nasod mga kahigalaan nga nagkaproblema. In fact, umusuroy kag mga malls mahigala dunay mga tindahan nga nanira mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Natalig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin water supply sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD ni minus karong mga panahona. Di lang karong mga panahona sa milabay pa mga buwan mga sukid tigpaminaw. Ang inadlaw nga maproduce nga tubig gikan sa ilang tinubdan matud pa sa report nga kapin sa 263 cubic meters mas ubos pa mas ubos sa inadlaw nga demand sa tubig nga 280,000 cubic meters. Straight to the point. Mo ni tagaag pagtagad ta mga kaigalan unsa may kasulbaran ani sa MCWD nga matud pa ang inadlaw nga maproduce nga tubig gikan sa ilang tinubdan anaa lang sa kapin 263,000 cubic meters pero ang panginahanglan matag adlaw 280,000. Straight to the point. Unsa may mga pamaagi nga mapangita mga higala sa MCWD aron matubag ang demand mga kaigalaan sa tubig sa iyang franchise area. Straight to the Diri point. mga kaigalaan sa may Talisay area, kanang Talisay day naa diha ang tinubdan sa tubig, naas man na nga mga sukid tigpaminaw. Pero dunay mga areas Talisay nag-agungoy. Mo ni dakong irony karon. Naa diha may galang tinubdan sa tubig pero nag-agungoy gumikan kay way tubig. Straight to the point. I hope ang atong mga officials mahigala sa MCWD makakita sila mga pamaagi labot ani. Basin siguro dayo atong hinabion sa siguro taga MCWD ani o kung saan yung kalakiha mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Cebu City Mayor Nestor Archival nagtuo nga ang himuon nga lakang sa syudad batok sa development sa Monterasas de Cebu sa mga matod pa mahigala ibase sa mga ebidensya. Tubag kini ni Archival human ang konseho ni aprobar sa resolusyon nga nag-awhag kaniya pag-issue og cease and desist order batok sa proyekto hangtod nga makumpleto niini ang requirement sa water catchments. Straight to the point. Kanta sa nagpagtagad robutaga sa atong mabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong talumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin power struggle sa Senado gitapos na kagahapon sa pagpili og bag-ong Senate President. O gahapong adlaw si Senate President Win Gatchalian mao na gyud. Mao na gyud ang legal mahigala nga Senate President. Mao na kung giingon og matrisi na sila mao na ginay klaro kay lisod man kayo mga sukid tigpaminaw nga ang ilag yung bira netong June 3 si Joel Villanueva gyud og si Chis Escudero. Unsaon taman nga na installment man so pagka installment mahigala gi-apply ang Abilino case.
Kay nadapon tatudayon mahigala si Cheese o si Jewel, ha? Di na kinahanglan i-apply tong Abilino case kay pinugos man pagka-applyan. Duha gyud kabuk ilang gipaabot usa ra ba ni abot. Apadayon na gyapon basta mailog lang nila mahigala ang liderato sa Senado. Unya dayon bangila na dayon nga na may Abilino case. Wa na ba? So ang tuyo gyud nga mailog gyud ang liderato kay ugma pagkaugma na ba adto mao na ang Blue Ribbon Committee hearing. Labot sa flood control. So bahala nang magkinaunsa kuhaon gyud ang liderato makikilamhalag kuang og tao. Onya indon lang nga dunay namay Abilino case. So mantinir lang usag Abilino case hangtod nga makakuha na gyud matrisi na sila. Nga pagtagad robutaga makikilaan sa atong pabanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kay aron nga klaro-klaro ba lang man akong giingon. Og doon na may 13, di okay, Og wa pa'y 13, lisod yun na. Kay simple naman ang konstitusyon, nga nung imo may i-complicate ang pagbasa. Kung na giingon, makakwarta na gani mahigala o mali-malita ng kwarta, di na ka maumuiha. Simple arithmetic, di na ka maumuiha, mahigala, kay naanad na sa calculus o iniphanay sa mali-malitang kwarta. Now, karon nakuha naman ang liderato. Okay. So, atong respetaran, no? Although ang mga tao nakakita mahigala, sa mata sa balaod, 13 na. So, okay na ang liderato. Likod anak makigalaan kung giunsan la pagkuha si Chis Escudero o si Joel Villanueva, ako mana niya pohon. Atol mahigala sa eleksyon. Niining Senate Blue Ribbon Committee because ang mga Subuanon, labi na, ang mga Subuanon, concern yun ta nga madayon ang investigation sa flood control scandal mga sukid di paminaw. Tanaw na to si Erwin Tulfo unsa iyang style. Tanaw na to mahigala sa Kiko Pangilinan. In fact, mas mayong ganito to si Kiko Pangilinan gyud maoy ibutang diha nga chairman. Tanaw na to mahigala o maka-imbestigar ba gyud si Kiko Pangilinan? Or baka si Risa Ontiveros or si Bam Aquino. Kay kanagod ang chairman si Erwin Tulfo medyo okay naman sa siguro gihapon apan dunay daghan manghigalang batok ni Erwin Tulfo. Unya ikaduha si Lacson sad mo iyang vice chairman unsa man mo sunod lang sang Lacson sa style. Or dunay laing style may galas Kiko Pangilinan ana. Unsa man tong mga sakop sa Philippine Marines, imbitaron pa to or di na? Kalimtan lang to sa hingpit? Or unya unsa may mahitabo? Kadto mga official sa Malacañang nga gipang tangtang na mga higala nga mga naa sa circle ni BBM. Unsa may mahitabo ato? Unsa may move karon ni Erwin Tulfo? Mo ni andakong pangutana mahigala labot sa Senate investigation sa flood control scandal. At ipadayon kalto duman lamang sa pipila ka mga mahinungdanon. Alas 8:46 na.